pailob og pagampo, busa pailog kamo mga igsuon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa, unsa pagpailog sa usa ka mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani, mapailobon siyang nagpaabot sa una ug sa ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan nga magpailog usab kamo, lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbabulbol sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios ang maghuhukom anaa na sa putahan. Mga igsuon, hinumdumin ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man. Gisuginlan kamo mahitungod sa pagkamapailubo ni Job ug inyong nasayran ang gibalos sa Ginoo kaniya sa katapusan. Kay ang Ginoo mahigugmaon ug maluluy-on kaayo. Labaw sa tanan mga igsuon, ayaw kamo panumpa kun manaad kamo, ayaw panumpa sa langit o sa yuta o sa bisan unsa, ingna lamang oo kun uyon kamo, o dili kun dili kamo uyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampua siya sa Dios, ang nagmalipayon paawitag mga awit sa pagdayeg. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana.